Pilipinas asang bago ay nagtagpo ni samot magkadimalas ang gihandong makabangon ni samot magkalubog mga pangandoy di maklaro nag-anam nagkalubog unsay kusog na mong isukol kung pirmira nga inani gitanom na mong kahago ay pulos kamoy ni ani asang patas sa batas kung pwedeng bayra ng balaod unsay kayang ipalagsaway madunol nga uyamot asa midagan kisay mo laban sa mga oras nga mga pagan asa miduol kisay mo dunol kung sa problema kay matabunan kisay mo tabang na mo sa dalan kung ang tanang kalisod kiniharang ngunit tinuod realidad nga kwarta nagakupos kalibutan sa kalibutan na palibutan tas walay kwentang mga nisaad gipang tabunan ng mga sala o gitaguang dapat ihalad puros kangit-ngit na lay nabati silaw sa adlaw na lay kahayag di kalahos bisan pag ipugos kay daghag kurap ug surab mga nibabag way kamaguhan hangtod ka no sa panitaman nagsige na lang watay kapaingnan sige sa may angay masulon atura pong kaugalingon asa nakatapaingon naon sa bagong taon ni ang nasod ang Pinas sa kalisod ug korupsyon nga nung di man ta kagawas perming magapos sa sistemang mga pulong nga bakak sila maoy sigig pangutang nya katawhan magbayad hangtod kanus abaditaman pagkamang sa atong nasod kinsa pa ang maduulan kung hakog na ang galingkod nga nung wa may kahumanan pa naglalis ug kagubot daw susama sa salida nga sa akto ay tinuod na ay sakto nga namuno pero nga nung kadauton nun sa gyud di ay ang tama nga dapat pagahimuon kung dili man nasayop nga nung dili patamuuyon dagang na nga balaod aron lang pagatumanon sa Ginoo nga napulo way bili naman intaon kay lagi tungod sa kwarta ug gaom sa katungdanan ang gihimo sa taas karon atoan ang bayaran pobreta nga way mahimo ang mulo kay di malunggan way kamaguhan hangtod ka no sa panitaman nagsige na lang watay kapaingnan sige sa may angay masulon atura pong kaugalingon asa nakatapaingon way kamaguhan hangtod ka no sa panitaman nagsige na lang watay kapaingnan sige sa may angay masulon atura pong kaugalingon asa